Daghang salamat, Father Phil. Mayong buntag sa tanan natong mga tigpaminaw dinhi sa DYRF o Power FM 89.1. Mayong buntag usab sa atong mga parokyano diha sa mga parokya nga ang ilang patron walay lain kundi si Santo Tomas de Villanueva, hilabi na sa El Pardo, Cebu City, Talaga, Argao, Matutinaw, Badian ug Danao City, kauban sa ilang mga kura paroko ug mga kaparian. Mga igsoon, maayong buntag kaninyong tanan. Sa gingon pa ni Father Phil ang atong paghisgutan karon mao ang kinabuhi ni Santo Tomas de Villanueva. Si Santo Tomas de Villanueva, usa ka Espanyol nga santo, magsusulat, magtutudlo sa universidad ug magsasangyaw og obispo. Isa ni siya ka membro sa reliyosong banay nga Agustino o Order of Saint Augustine. Mga igsoon, before ko magsugod, adunay tulo ka gutlo o tulo ka bahin nga aning atong paghisgutan hitungod sa kinabuhi ni Santo Tomas de Villanueva. Ang una, paghisgutan nato ang paghulagway sa kinabuhi ni Santo Tomas de Villanueva. Ikaduha, mao kana ang pag-ila sa iyang kinabuhi. Ug ang ikatulo, ang mga pagtulunan nga atong makuha diha sa kinabuhi ni Santo Tomas de Villanueva. Ug karon unahon nato ang unang bahin mao ang paghulagway. Si Santo Tomas de Villanueva, mga igsoon, gipananganak adtong Nobyembre 1488 sa siyudad sa Real, Spain. No? Og atong tuiga usab gibunyagan siya sa kumpletong pangalan nga gitawag Tomas Garcia e Martinez. Og nag-eskwela siya dito sa Alcala University. Ang iyang mga attributes og mga hiyas mao kana ang gitawag siya nga ang obispo nga maging hatagon sa mga kabus o ang a bishop distributing alms to the poor. Gitawag usab siya nga the father of the poor o amahan sa mga kabus. Nganuman tungod sa iyang pagigugma ug pag-atiman sa mga kabus o yamot ug sinikmaan sa pahad. Mga igsoon, aduna usay mga buhat na si Santo Tomas de Villanueva. Ilabi na kanang sa iyang mga sermonyas o sa iyang mga pagwali o iyang mga debosyon kay Maria o uban pa. Giila siya nga maayong magsasangyaw. Asitik o ang pagpuyo nga ulay o paglikay sa mga lawastong kalipay. Og isa siya ka relihiyosong magsusulat sa iyang panahon. Og gikanunay siya ni adtong Nobyembre 1, 1658 ni Papa Alexander Ikapito. Og ang iyang adlaw pahinungod o ang iyang kapistahan gisaulog kini mga igsoon sa bulan sa Setyembre 22. Sa gingon pa nako kanina o ni Father Phil, si Santo Tomas de Villanueva ay isa ni kapatron diri sa Cebu. Dili lang sa Cebu kundi sa kadaghanang lugar diri sa atong diri sa Pilipinas, no. Ilabi na dito sa Santulan, Pasig City, no. Patron sa kinisya sa Alimudian ug Miagaw, Iloilo, no. Og patron usab kinisya sa Villanueva University in Radnor Township, Pennsylvania, United States. O diri sa atong dakbayan, diri sa El Pardo, Cebu City, Talaga, Argao, diri sa Sugbo, o Danao City, diri usab sa Sugbo. Mao kato mga igsoon ang paghulagway sa kinabuhi ni Santo Tomas de Villanueva. Karon mosunod kita sa ikaduhang bahin, mao kana ang pag-ila sa kinabuhi ni Santo Tomas de Villanueva. Una, paghisgutan nato ang iyang ginikanan o iyang sinugdan. Mga igsoon, ang amahan ni Santo Tomas de Villanueva mo kana si Alonso Tomas Garcia, usa ka Miller or sa Bisaya pa urag mao kanisa katong mga bugasira, no. Og ang inahan niya nga si Lucia Martinez Castellanos. Sila kanunay nagapanghatag o mga pagkaon o gitaganang supply para sa mga kabus. Kada Biyernes niya na mga igsoon nagapanghatag og limos ang amahan ni Santo Tomas sa mga kabus. Mao nga
nagdako usab si Santo Tomas de Villanueva nga matinahuron og mahigugmaon sa pag-atiman sa mga kabus. Ni adtong tuig 1495 na katong 7 years old pa siya. Adunay nay nakita o makita ang mga nga kinaiyahan ni Santo Tomas de Villanueva og paghigugma sa mga kabus. Isip usa ka adunahan nga ulitaw, siya naglakaw nga hubo sa kadagang higayon kay ang iyang mga biste iya kining gipanghatag sa mga kabus. Kada buntag nagagahin siya og pan nga dapat iya kining pamahaw, iya kining gigahin para ipanghatag sa mga maglilimos o katong walay gikaon. Mao katong mga igsuon nga nakita gid nato nga ang kinaiyahan ni Santo Tomas nagagikan gayud sa iyang ginikanan, sa ilang banay, sa ilang pamilya. Karon ikaduha atong hisgutan ang iyang pagkarelihiyoso. Ni atong 1513 nahuman siya sa iyang pag-eskwela dito sa universidad. Og ni atong 1515 nagtudlo siya sa universidad sa may idarong 26 anyos. Human ni ana no, na dito nagsugod nga ang iyang tawag. Ug mao kanang nisuod siya sa pagkarelihiyosong praile adtong tuig 1516. Og giordinahan isip usa ka pari adtong Disyembre, no? Disyembre 8 kapistahan ni kaning Immaculate Conception atong tuig 1518 didto sa Salamanca, Spain. Isip usa ka pari mga igsoon, iyang gihatagag dakong bili ang pagsangyaw sa maayong balita sa atong kaluwasan diha ni Kristo. Ug tungod niini nga kinaiyahan, iyang nakumpos o nahimo ang manindot nga sermon mahitungod sa paghigugma sa Ginoo o the Sermon on the Love of God. Sa pagkadungog ni Haring Charles Ikalima niini sa iyang sermon, siya miingon, "Kani nga Monsenyor, makairog bisag bato pinaagi sa iyang kinaadman sa pagwali." So na giganahan o na giganahan gyud si King Charles Ikalima sa mga pagwali ni Santo Tomas de Villanueva. Tungod niini gihimo siya ni King Charles Ikalima nga usa ka konsihal sa iyang nasod og magbabatbat sa Valladolid, mao ang puloy-anan sa usa ka emperador. Apil sa iyang pagsermon, mao kana ang iyang debosyon sa mahal nga Birhen, Birheng Maria, nga ang kasing-kasing gikumpara niya sa usa ka nagkalayo nga kasagbutan ni Moises nga dili gayud maugnaw o katong burning bush, no? Giiya gin kumpara sa burning bush nga katong nakita ni Moises dito sa kabunturan. Giila pod si Santo Tomas nga maayong mopasabot sa mga pagtulunan sama adtong usa ka dalagang babaye mga igsuon nga gusto nang magpakasal pero wala misugot ang iyang inahan. Apan sa pagkadungog ni Santo Tomas de Villanueva niini, iyang giadto, giistorya ang inahan ug ang iyang gipasabot ang kagustuhan sa iyang anak nga magpakasal nga naay kagawasan. O tungod niya na misugot ang inahan sa pagpasabot ni Santo Tomas de Villanueva ug iya kining gitagaan og kagawasan nga ang iyang babaeng anak ug nagpakasal kini. Anindot kayo mga igsoon, no? Ingani ang kinabuhi ni Santo Tomas isip usa ka relihiyoso. Og karon musunod kita sa ikatulo, mao kana ang pagkaobispo o arsobispo ni Santo Tomas. Og dili lamang obispo kundi isip usa ka santo, no? Kay tungod dinhi nato makita ang kadaghanan nga mga buhat ni o mga pagtulunan nga gipakita nato ni Santo Tomas de Villanueva. Dili lamang usa ka tawo, dili lamang usa ka santo, kundi usab obispo, kundi usab ka balaang santo. Adtong Agosto 5, 1544 mga igsuon,
gidawat na niya ang nominasyon pagka-obispo o siya nahimong obispo sa Valencia adtong Agosto 12, 1544. Akong ning naingon mga igsoon kay tungod sa unang nanominar siya usa ka obispo, iya kining gibalibaran. Og karon adtong Agosto 5, 1544 iya na gayong gidawat ang nominasyon pagka-obispo. Og isip usa ka obispo mga igsoon sa Valencia, iya pod usab gipuy-an ang kinabuhing santo. Nakadawat siya og donasyon, no, para sa dekorasyon sa iyang puloy-anan o kumbento, no, para i-renovate ang katong kumbento nga kung asa siya nagpuyo dito sa Valencia. Apan iya kining gihatag ang tanang kwarta sa usa ka hospital para ipaayo sa balay sa mga masakiton. Dini nato makita ang pagkasanto, no, o pagkasimpleng tao ni Santo Tomas de Villanueva. Karon mga igsoon, isip usa ka santo, aduna say mga milagro, no, nga makita nato kay Santo Tomas de Villanueva. Og kay tungod na aduna may mga milagro, makaingon kita nga si Santo Tomas de Villanueva mga igsoon, isa ka milagrosong tao, no. Una, mao kana ang pag-ayo sa mga masakiton, no. Usa ka adlaw ni ana sa iyang pagbisita sa iyang mga parokyano, isip usa ka arsobispo sa Valencia. Iyang nahimamat ang usa ka masakiton nga si Murillo, no. Og iya kining giayo sa sakit. Og kini nagpamatuod nga si arsobispo or Bishop Tomas de Villanueva usa gayud ka santo. Ikaduha nga milagro, no. Ikaduha, mao kana ang paglutaw sa hangin, no. Dili lang pag-ayo sa sakit kundi si Santo Tomas de Villanueva naapoy kinaadman or naapoy kanang kakayahan nga mulutaw sa hangin. Ug gusto ni Santo Tomas de Villanueva nga magpabilin siyang ordinaryo nga tao. Maong iyang giingnan ang iyang sakristan nga kung mulutaw siya sa hangin diya sa iyang pagmisa, iyang giingnan ang iyang sakristan nga birahon ang iyang sutana ug alba para dili makita sa mga tao nga siya naglutaw, no. Ingani kasimple ang atong santo nga si Santo Tomas de Villanueva mga igsoon. Ikatulo, mao kana ang pagkaanyag ug pagkahayag sa iyang nawong, no. While nga magmisa si Santo Tomas de Villanueva mga igsoon, mukalit rag kahayag ang iyang nawong, no. Mao kanang ang mga tawo matingala usab kaniya. Mao kanang ikatulo. Ang ikaupat, ang pag-convert o pagbag-o sa kinabuhi sa mga makasasala. Mao kaning daghan pong moadto sa iya sa kumpisalan mga igsoon. Ang ikaupat, ang multiplication of food, no? Ang pagdaghan niya ang milagro sa pagdaghan sa mga pagkaon. Samtang buhi pa siya, iyang gipadayon mga igsoon ang kaayo sa iyang mga ginikanan sa pagmugna sa ugbanay or ahensya para sa mga social assistance, welfare o charity, no? So mahitungod niini gitawag o giila siya nga amahan sa mga kabus or the father of the poor. Maanindot nga gisulti ni Santo Tomas de Villanueva mga igsoon mahitungod sa charity, no. Umingon siya, charity is not just giving, rather removing the need of those who receive charity and liberating them from it when possible. Sa ato pang pagsabot sa ato ang pinulungan mga igsoon, giingon siya, ang gugmang putli o kaluoy dili lang kini pagpanghatag kundili makapatwagtang kini sa panginahanglan sa makadawat ni ini ug makapalingkawas kini usab sa mga nagkinahanglan. Anindot kayo mga igsoon pamalandungan ang kinabuhi o ang pagpuyo ni Santo Tomas isip usa ka santo, no, labi na diha sa iyang paghigugma sa mga putli o mga sa iyang paghigugma diha sa mga pobre o mga kabos. Og mga igsoon ni adtong tuig 1550 nagtukod siya og seminaryo para sa iyang diocese sa Valencia para
sa mga seminarista, no. Og atong Nobyembre 21, 1554, adlaw katong pista sa pagpasidungog kang mahal na Birhen Maria. Sa iyang pagampo, nakadungog siya og tingog ni Maria. Og nag-ingon kini, ayaw kahadlok o kaguol kay sa adlaw nga natawhan sa akong inahan, madawat na nimo ang mga gasa sa imong trabaho. Mao kato ang mga pulong nga nadungog ni Santo Tomas de Villanueva, mga igsoon, dito sa iyang pagampo. Nadungog niya kini ang tingog ni Mama Mary, no, ang Birhen. Og adtong tuig 1555, mga igsoon, bulan sa Agosto, masakiton na kaayo si Santo Tomas de Villanueva, no. Og ang sa tawag man siguro ani sa Bisaya pod luslos, mo kanay iyang sakit, no. Mao kini ang iyang gikamatyang sakita, no, sa edad nga 67, no, 67. Og ang iyang last words, mga igsoon, sa atong bago siya namatay, mo kana ang, into your hands, Lord, I commend my spirit, no. Iyang gihalad ang iyang kahag dito sa kamot sa atong Ginoo. Pero tulo ka adlaw bago siya namatay, sa wala pa siya mamatay, mga igsoon, iyang gihangyo ang iyang mga kaigsoonang mga pari, o iyang gihangyo kini nga ipanghatag ang iyang tanan nga kakabtangan sa mga kabus, no? Iya gyud kaning gipuy-an, mga igsoon, no, sukad pa adtong bata pa siya. Iyang gipanghatag ang tanan, no? Ang tanan niyang kabtangan sa mga kabus. Mga igsoon, sama sa tanan o kanato mga tao, kasi Santo Tomas usab dili lang santo, usab siya ka tawo, mao kanang namatay usab siya. Namatay ni adtong Septembre 8, 1558 sa Valencia, Spain. Ang iyang patayng lawas, mga igsoon, nakalubong sa kumbento sa simbahan dito sa Our Lady of Help of his order, no, outside the city walls. Pero after niya na, mga igsoon, gidala nila kini dito sa katedral, no. Og nilabay ang 30 anyos katuig, mga igsoon, gikalod o giablihan nila ang lubnganan ni Santo Tomas de Villanueva, og nahikaplagan nila nga tibuok pa ang iyang patayng lawas nga wala madugta o wala malata. So 30 years, mga igsoon, no, wa pagyapon madugta ang iyang patayng lawas. Og atong tuig 1618 sa bulan sa Oktubre 7, beatified siya ni Papa Paulo Ikalima. O gikanonize ni adtong Nobyembre 1, 1658 ni Papa Alexander Ikaduha. Og niadtong tuig 1959, gitawag o ginganlan siya patron sa pagtuon alang sa banay ni Santo Agustino. Mga igsoon, mao kato ang nadungog nato nga kinabuhi, pagulagway o ang pag-ila sa kinabuhi ni Santo Tomas de Villanueva. O karon, mga igsoon, mag-break usab kita, dili kita o maminaw kita sa atong mga paminaw nato ang mga sumusunod nga pahinumdom. Mga igsoon, mayong buntag usab kaninyo, mayong buntag pagbalik. Karon, before ta mo padayon sa ato ang ikatulong nga bahin, mao ang pagtulunan sa kinabuhi nga nadungog nato sa kinabuhi ni Santo Tomas de Villanueva, atong paminawon kining usa ka anindot nga kanta, no, nga kuan kayo connected kaayo kini sa kinabuhi ni Santo Tomas, isip nga gitawag nga amahan sa mga kabus. Akma kayo ang kanta nga pananagutan, no, kay wala joy mabuhi nga bisan kinsa nga pangkaugalingon lamang, mga igsoon. Usa kini nga murag mag-summarize sa kinabuhi ni Santo Tomas de Villanueva, no. Kay nabuhi siya, nabuhi siya diri sa kalibutan nga dili lamang para sa iyang kaugalingon, kundi para sa uban, no.
Kay mao nang gitawag siya og the father of the poor, no? Karon mga igsuon mo sunod kita sa ikatulong nga gutyo, no? Ikatulong nga bahin mao kana ang pagtulunan nga matun-an nato sa kinabuhi ni Santo Tomas de Villanueva. Og adunay tulo mga igsoon nga akong refleksyon nga or akong natun-an sa iyang kinabuhi. Mao kana ang una, charity begins at home, no? Ang gugmang putli magsumikar o magsugod kini diha sa atong panimalay og pamilya. Ang ikaduha, mao kana ang charity liberates and frees the human soul. Ang gugmang putli makalingkawas sa kahag. Ug ang ikatulo mga igsoon, mao kana ang charity is our song of love to God. Charity is our song of love to God. Ang gugmang putli ug kaluoy mao ang atong awit sa pagigugma sa Ginoo. Una, mao kato ang charity begins at home mga igsoon. Mao kani ang una nakong natun-an sa pag-reflect nako sa kinabuhi ni Santo Tomas de Villanueva. Nganuman, mga igsuon, tinuod jud kini nga pagtuo kay ang gugmang putli o ang kaluoy dapat magsumikar o magsugod jud kini sa atong panimalay og pamilya. Dili kita makahisgot og makapadangat sa atong kaluoy o paghigugmang putli sa uban kung kita wala nagpuyo nini sa atong tungkaran. Mao kana kung naa kitay pagsinabtanay, pagtinahuray, pag-atiman sa matag usa ka membro sa panimalay, adunay kitay tinuuray nga pagigugmang putli sa atong pamilya. Para sa atong mga ginikanan nga naminaw karon, gihagit kita ni Santo Tomas de Villanueva nga ato siyang bagasundon isip usa ka modelo sa paglawig ug parula sa lawod sa atong kinabuhi isip mga Kristiyano nga ang gugmang putli magagikan kanato aron usab ang atong mga anak magpuyo nga ana ay gugmang putli. Kita usab mga anak atong himuong parula o modelo si Santo Tomas de Villanueva diha sa pagsunod nato sa mga pagtulunan nga gipadangat o gipakita kanato sa atong mga ginikanan. Sama ni Santo Tomas, nakatunan niya ang gugmang putli diha gumikan sa iyang mga ginikanan nga Kristiyano. Aron usab kita makaambit sa masantusong gasa nga nadawat ni Santo Tomas de Villanueva. Mga igsoon, aduna ko'y nadumduman karon nga experience atong bata pa ko. Ni atong bata pa ko mga igsoon, dili jud ko kasabot nganong ang akong lula, no? Kay akong nanay bikere akong lula sa una atong bata pa ko. So mga igsoon, di ko kasabot nga kung ang lula nako magbantay sa tindahan dito sa bikere, di ko kasabot kay ngano gamay ra yang halin, daghan ang nahurot nga pan nga yang nabaligya. Ug tunod day dili wala katunya nabaligya, kundi iya katong gipanghatag para sa katong mga kabos. Matingala na lang mi nga nahurot naman ang panya, gamay ra kuno ang yang kita sa yang tindahan. Dito pa lang sa amo ang puloy-anan mga igsoon, puloy-anan sa akong lula, mabuhong gid ka og pan kay katong mga espesyal nga pan iha mang ipakaon sa mua, no? Og iya po kining ipanghatag dito sa mga pagtan-aw niyang kabos jud kayo nga wa joy makaon. So mga igsoon, tinuod jud kining giingon nga charity begins at home. Ang gugmang putli magsumikar o magsugod gyud kini sa atong panimalay ug pamilya. Kay aron kita makapaambit niini ngadto sa uban. Mao katong unang pagtulunan mga igsoon. Ang ikaduha mao ang charity liberates and frees the human soul. Ang gugmang putli makalingkawas sa kahag. Dili lang kini dapat ang gugmang putli mga igsoon, dili lang dapat hangtod o magpuyo sa atong panimalay ug kasing-kasing, kundi ato usab kining ipadangat sa uban, hilabi na sa mga igsoon natong kabus ug ayamot. Kaysa giingon pa ni Santo Tomas de Villanueva nga ang gugmang putli di lang kini pagpanghatag apan makapalingkawas kini sa kinahanglan sa atong mga kabus ug ayamot nga igsuunan ug makaluwas usab kini sa ilang kahag. Mao kana mga igsuon nga gihagit usab kita ni Santo Tomas de Villanueva nga ipadangat ta ang atong gugmang putli
ug kaluoy sa mga kabus karong higayuna. Hilabi na niining panahon sa krisis nga atong giatubang mahitungod sa coronavirus, no? Mahingpiton unta kita sa pagtabang sa mga kabus ug hinaot unahon nato sila nga tagaan og ayuda ug tabang kay tungod sa ilang kawadon mag-unsa naman sila. Pinaagi sa atong gamay o dakong tabang maipadangat nato kanila ang kalingkawasan o kaluwasan sa ilang mga kinabuhi o ilang kag. Mao kato ang ikaduhang pagtulunan mga igsoon nga ang gugmang putli makalingkawas sa kag o sa atong kinabuhi. Ang ikatulong pagtulunan mga igsoon mao kani ang charity is our song of love to God. Ang gugmang putli o kaluoy mao ang atong awit sa paghigugma sa Ginoo. Sama ni Santo Tomas de Villanueva mga igsoon, mahimo unta kitang usab nga mga parola sa lawod sa atong kinabuhi ug sa uban pinaagi sa pagpuyo sa iyang mga ehemplo ug pagtulunan. Kay sa atong pagsunod kaniya nga anaay paghigugmang putli, kita usab makapadangat sa atong awit sa paghigugma sa Ginoo. Kay nganuman mismo si Santo Tomas de Villanueva mga igsoon miingon, kung gusto nimo nga makadungog sa Ginoo o madungog sa Ginoo ang imong pag-ampo, no? Kung gusto nimo nga madungog sa Ginoo ang imong pag-ampo, paminawa ang mga tingog sa kabus. Ano? Otro na ko mga igsoon kay anindot kayo mo ning naka-reflect ko ani nga pagtulunan nga charity is our song of love to God. Ang gugmang putli o kaluoy mao ang atong awit sa pagigugma sa Ginoo. Kay ngano man niingon mismo si Santo Tomas de Villanueva nga kung gusto nimo nga madungog sa Ginoo ang imong pag-ampo, paminawa ang mga tingog sa kabus. No? Paminawa ang mga tingog sa kabus. O kining awit mahimo untang tikit nato mga igsoon o giya diha sa atong paglawig sa kinabuhing walay katapusan. No? O hinaot pa unta mga igsoon ang atong mga awit, no? Atong mga pag-ampo mahimo unta kining usapod kaawit para madungog nato ang tingog sa atong Ginoo, paminaw nato ang tingog ang sitwasyon sa atong mga igsoong kabus. Mao kato mga igsoon ang mga pagtulunan nga atong makuha diha sa kinabuhi ni Santo Tomas de Villanueva. Una, charity begins at home o ang gugmang putli magsumikar dapat o magsugod kini sa atong panimalay ug pamilya. Ikaduha, charity liberates and frees the human soul. Ang gugmang putli makalingkawas sa kag o sa atong kag ug kinabuhi. Ikatulo mga igsoon, charity is our song of love to God. Ang gugmang putli ug kaluoy mao ang atong awit sa paghigugma sa Ginoo. Mao kato ang tulo ka pagtulunan nga makuha nato sa kinabuhi sa atong santo nga si Santo Tomas de Villanueva mga igsoon. Ug karon bago nako tapuson ang kining programa, kining pagbatbat nato sa kinabuhi ni Santo Tomas de Villanueva, atong ampuon ang maanindot nga pag-ampo ni Santo Tomas de Villanueva. Og manalangin kita sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Higugmaon ko ikaw, Ginoo, sa tanan nga paagi ug walay limitasyon sa akong gugma. Wala nimo gitakda ang mga kinatuban sa akong nabuhat alang kanako. Wala nimo masukod ang imong mga regalo. Dili ko masukod ang akong gugma. Gihigugma ko ikaw, Ginoo, sa bugos ko nga kusog, sa tanan nakong kusog, kutob sa akong mahimo. Amen. Santo Tomas de Villanueva, masinugtanong anak og disipulo, igampo mo kami. Santo Tomas de Villanueva, amahan sa mga kabos ug uyamot, igampo mo kami. Santo Tomas de Villanueva, model sa gugmang putli ug kaluoy, igampo mo kami. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.